adlaw kanatong tanan, mga kaigsunan kuda ni Kristo. Ako day si Father Abel Waipancook, nakiguban kaninyo sa atong palandong, Pamalandong sa Pulong, an online daily gospel reflection. Ania na day kita karon sa Biyernes Santo sa Semana Santa. Ug ang Ebanghelyo nato karong adlawa, Juan Kapitulo 18, versikulo 1, ngadto sa 19, ngadto sa 42. Mga igsoon, naghang pamaagi sa pagpadayag sa tung gugma sa tung isig katao. Pwede nga makapadayag ka sa imong gugma pinaagi sa paghatag ug panahon ug oras sa imong minahal sa kinabuhi. Pwede pod ka makapadayag sa imong gugma pinaagi sa words of affirmation. I love you, I care for you. Ug mahimo pod ka nga makapadayag sa imong gugma pinaagi sa pagsakripisyo sa imong comforts aron pagtabang sa nanginahanglan. Daghan og pamaagi nga makapadayag ka sa imong gugma ngadto sa imong isig katao. Apan si Kristo iyang gipili ang mamatay sa krus. Kini nagpakita nga kitang tanan worth dying for. Si Kristo wala mahinugon siyang kinabuhi kay nahigugma man siya kanato. Mupo di ay nasa atong kinabuhi mga igsoon kung kita tinud-anay nga mahigugma sa atong isig katao, dili na dayta magkwenta sa panahon, resources o sakripisyo nga atong nabuhat ngadto sa atong isig katao. Apan kung sa imong kaugalingon karon kusog kaayo ka mangwenta na sinbaya o ang imong kaugalingon ra ang imong gihigugma. Manig soon, ipakamatian ka sa Dios aron maluwas ka sa imong kasalanan. Ikaw, kung sa may imong paagi sa pagpadayag sa imong gugma ngadto sa Dios.